Undangin na ang sige ni Mike ga, mapalit lagi ko makaulaw kayo. Ay kinahanglan pa ni sir. Aron may bawaan ako og dine-in ba ni og take out. Ha? Kagayan? Ngano ni abot magkagayan ang akong ice cream? Ice cream mo na! Ice cream! Woo! Ice cream! Ice cream! Hatay ubi! Hatay strawberry! Hatay mango pibo! Og naputay ice candy! Og ikakapon! Naputay ice shooter! Og isa ka itong ganahan! Pamaralan! Kaya itong listahan! Adri sa dagat, uy. Disco pa yung hangin. Uy, ice cream. Palit tabi. Papalit ako, be. Ice cream, sir. Papalit ako. Asa kayo, Obi? Papalit ako. Papalit ka ng ice cream, sir? Undangin na ang sige ni Mike ga, mapalit lagi ko makaulaw kayo. Ah sige sir. Kadali lang ha. Palungon sa nako kay malubat kabalo na kalayo pag kayo atuan sir. Malubat niya. Kani siya ice cream nga speaker may dala. Kinahanglan pag ginailista. Ay kinahanglan pa ni sir. Aron may bawaan ako og dine-in ba ni og take out. Yung isa. Diha raman ako sa cottage kanon. Unsa man na, dine in o take out? Kana sir. Dili na siya matawag og dine-in sir. Di po na matawag og take out. Kana imong gusto, gitawag na og delivery. Unsa? Okay? Ah, sige. Tagay ta diha og duha ka pinipig ug isa ka ube. Duha ka pinipig, isa ka ube. Kanila sir? Ah, sige, kana ra. Kay wa mo gugoy lain nga dala nga balon. Kana ra kung simaon. Sir. Unsa may pamaagi na to ani sa payment ani? Unsa man ni? Cash on delivery o paagi na to og G-Shock? G-Shock. Unsa G-Shock good? Katubang sa cellphone na iagi ang bayad sir ba? Katugo G-Shock? Unsa G-Shock? Basig Gcash. Ay, tuoday sir. Sige na. I-Gcash na nato ni. Ay, ayaw. I-cash on delivery ra na. Cottage 4 ha. Cottage 4. Sige sir. Noted. Cottage 4. Cottage 4 ha. Cottage 4. Cottage 4 ha. Matik sir, matik. Ice cream mo na! 2,000 years later. Ay, laaya oy. Upat ka oras naman, wa pa man moabot ang ice cream. Ice cream mo na! Ice cream! Narang animal oh. Ice cream! Ali dire! Pila ko karas dire hinulat. Nara di ka animala ka? Ay sir. Noon sa bugang, di na maron ka og ice cream. Ting pangapi na maron. Nah, pasensya kay sir, kay dagan kay order dito sa unahan. Daghang order. Asa na ko ice cream ron? Kadyot lang sir, kay ato i-check. Ato i-check dire. Sosyala ng ice cream ah. Iyagi pag tablet. Mo na magdo na yung uso ron sir. Online na magdo ng mga tanang mga produkto, pati ning ice cream. Ato i-check sir. Ay lagkabalaka. Na naman oh. Okay naman na imong gi-order. Alauna, na-prepare na. Alas 2, sorting facility na. Pagka alas 3 sir, na, Cagayan na oh. Cagayan na. Ha? Cagayan? Ngano ni abot magkagayan ang akong ice cream? Ay nabukasuko sir. Kay Manila magud ang supplier. Ay lang pong kabalaka. Kay ipilhab naman po ni Ugma. Pagkaabot lang ka, ma-deliver sa mong rider. Cottage 4. Pabutan na lang sa Cottage 4, ha? Diyan na ka sir, kay dagan pa mag-order dito sunahan. Diyan na ka. May pay undangon nyo na pag unay live sa inyong ice cream ya.